DXDC Radyoman Report. Sa pagsugod sa school year 2023-2024, gipanawagan sa Association of Concerned Teachers kun ACT Davao sa gobyerno nga solusyonan ang mga problema nga padayon karong giatubang sa mga magtutudlo o sa mga eskwelahan. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang ACT Davao City President Rinaldo Parrillo, iyang gipasibaw nga gawa sa problema sa kakulangan sa classroom, gikinahanglan usab nga mag-hire og mga personahe nga maoy mo trabaho sa mga administrative task nga makaistorbo o makaapekto sa ilang focus sa pagtudlo sa mga estudyante. Matod ni Parrillo nga una nang gisaad sa Department of Education kun DepEd ang maong plano ulakang apan hangtod karon na wala gihapon kini napatuman og nagpabiling palasunod sa mga teaching personnel. Itong mga itawag na po ng mga non-teaching activities or mga itawag na po dilit na pang maistragan ang mga trabaho unta mahulipan o matagaan sa itawag na po mga itawag teachers aid ba na karon or personnel na makahatag og kanang tabang sa Sa pagkakaroon, nagpadayon ang enrollment nga nakaschedule sa Agosto 7 hangtod 26, 2023. Samtang sa Agosto 29 ning tuiga, gitakda ang pagsugod sa klase sa pampublikong mga eskwelahan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.